What's up mga tol? What's up? Naipost dari lang ba nga ang banang bakakol daw ang asawa malipayon. Mantay tinuod yun eh. Kaya di ikakabalo, malipayon lagi ka permanente. Di manggod ang pasabot manggod ani nga kanang ako, sampol ako mga amigo, mangimbitar na ako, mamaka ko nila para dili ko kaadto, maingon ko nga di ko pwede kakuyog ninyo kay duty ko na ako'y gibuhat sa balay. Mamaka ko nila Di totoo yan. para di ko kakuyog, di nara ko sa balay. Hindi ikaw, malipayon ka, inanaang guna. Galing kang kupal ka.